Mga estudyante sa Uslob National High School nakadawat og tabang gikan sa Kapitulyo. Si People's Governor Pambari 4 naghatod og mga school supplies ug armchair sa Uslob National High School. Usa sa mga agenda sa administrasyon ni Governor Pambari 4 ang pagpalambo sa dekalidad nga edukasyon sa Sugbo. Si Governor Pambari 4 nagpahinumdom sa mga estudyante sa kanunay nga magtuon, mutahod sa mga ginikanan ug magtutudlo ug dili magpadala sa online hate ug misinformation. Trabaho mo nga sa Kapitulyo na alata karoy council for the youth commission, no? Kay para nako ang youth pinaka-importante sa ato ang probinsya, kay kamo ang future sa atong probinsya. Tulurang akong hangyo ninyo. Study hard. There's no shortcut in life. We have to go through whatever hardship now we go through in studying. Ikaduha, listen to your teachers. No, okay. Lisod kayo na mag-studian na dili paminahon atong maestra. Not only that, respect them. Importante kayo na. Ikatulo, be kind. Kay mao gyud na characteristic sa usa ka Cebuano. We are known to be kind people. Mao bitaw na masaktan kay ko makakita sa social media nga daghan tayo mga bastos nga panunti. No, daghan kayo misinformations sa social media. So akong advice ninyo, use social media correctly. Make it work for you and do not continue misinformation. Always validate, always ask questions sa inyong teachers, sa inyong parents, kung sakto ba ni ang inyong nakita sa social media o sa AI. Kay uso naman kayong AI karon, but AI is not a substitute. It will help us, but it will not substitute in our being kind, in our being humble. Mao ginay importante nga values nga atong pagkabuhaton as a Cebuano. Leave politics to the politicians. Even if I'm in government, but we do not play politics. Mao bitaw na, kabalo mo, daghang kay ko bashers, no? Dili man na mga Cebuanos. Kana sila mga trolls, mana, binayran mana sila para mudaon nako. Kaya ang tinuod ng mga Cebuanos, pinangga kaayo ko sa